Kailangan kasi sa araw, iyang singaman. Kucina! Sandali daw. Nangying kucina kasi sa bilo. Masih ada suot na yung lupo ni. Nanti kucina masa pa sa dito. Kasi suoin ko na. May protein na. May protein na. Ayun, suoin na. Salim ko. Salim ko. Tama ka, tama ko. Ready, ay ready deh. Ready. Light. Action, Yanes. May ku kam dalo. May ku. Yanes. Action. Langgo Yanes. Langi. Go! Ipat. Labo, ay kay manung pam ko.